Mao ni among unang buhaton diri sa among manukan mga ka-idol. So ang una aton tan-awon ang tubig. So tubig aton tan-awon og una mga ka-farmers kung naa ba sila ay tubig. Na sila so na tubig kani siya ilisanan na niya atong tubig. Tapos ikaduha ang feeds. Wala siya feeds dayon. Ang ikatulo tanawon na to kung naabay ga luya. So tanawon ipakita ko na sa camera kung naabay ga luya. So walay ga luya. Tapos mao na siya among daily routine mga ka-idol. So tanawon na to kung nabay galuya. So walay galuya, tumingin to sa healthy ang atong mga piso, mayong pag-aatiman. Dayon mao na siya atong daily routine mga ka-farmers. Salamat kayo sa pagtan-aw mga ka-farmers ha. Ay tuod. Unsay inyong kuan mga ka-farmers, unsay inyong unang buhaton sa inyong farm, unsay inyong unang i-check. Comment down below kung mga ano para makaibalot sa taon sa inyong farm chores sa inyong manukan. Si Samua, usbon ako, ang among unang tanaw is ang tubig. Ikaduha ang iyahang feeds na bas laylawg. Yan ikatulo kung naabay galuya. So karni ini sayo na to makita kung nabay early sign nga galuya sila. So mana buntag every morning mao na to ang routine, daily routine na to. Salamat gyud sa pagtan-aw mga ka-farmers, mga ka-idol, og happy farming mga ka-idol.